ingay. Uy! Kaisog mo na niya mong bata, oy. Hi guys! Namin ni Troy dari sa E-Park nag-picnic. Nag-picnic ni. Hi guys! Hi guys! Wala kayo among bata guys. Suga mo oy. Okay, kamang. Dara si Troy guys, oh. Sinidor ha? Kami king hangin diri ay. Bugnaw kayo. Init nga bugnaw. Ang hadlok ani rog mo ulan, tagbog kita ani, tagbog jud dagan-dagan si Troy ani ron. Kuha sa kumpus. Sige, kamang. Kamang. Mangilog na sa inyo haron. Sa akong sister, akong pag-umangkon, akong mama. Si Papa kay nasa truck, giayo among tura-tura kay nahulog ang samin. Hulog ni Juan Roy. Gihulog ni Troy ang samin sa among tura-tura. Astang inita. Makaon na siya. Hala, magigutom na na ma. Gusto man siya. Bibiron din matutoy. Sayang ang gatas. Gerber lang ang baon ni Troy. Wala namin nagdala og kuan blender. Kalisod. Basta mulakaw siya muna ni iyahang kaonon. Pero sa balay, galugaw na ni siya. Tapos, carrots na kinuhon ay blender. Lugaw ng masuka ni Bakaon. But at least mukhaan siya. Dako-dako man siya pud sa lugaw. Pero ang naangayan jud niya kay kaning mga gerber. Squash og kuan ra pod. Og carrots. Sa patatas mga kuan ma, dugmo ko kuan siya. Masuka. Kaya magdiling kuran ay walang baki. Huh? Nagkan sa tabag. Mura magbaki na. Oh. Wala siya, risgado kay na siya motindog na siya lang. Oh. Tindog siya mo. Ay. Toinks. Sige dance. Emergency. Tig. Emergency. Baka dalag kutsara si Troy. Ang kutsara kay kutsara sa Sunday. Oops! You wanna eat this? Asa ako adala? Jen. Isa na to, no? Asa yung bibs ma? Pangwakli. Agay! Ala! Naunsa naman ta anak? Patay ma! Hinapang siguro din Troy. Magkakon din ako Troy. Ikaw mo ginagay ko. Alo, isog kaayo si Troy. Patay gipaak na ko. Gutom na si Mother. Oh, isog kay ka ha? Madyan tubig ni Troy sa bag. Yan. O be, ayaw giiwakli ha? Ako mo ha? Tubig? Ug makakaon na si Troy og mga lahi nga pagkaon. Dili na kuan yang baon, gerber. Jollibee na yang baon. Ups, water? Sige lang kag water. Nagkaon buriksing na taan ni na. Okay, ang patabi kay gamay ra pud makaon. Nagdala si Troy og toy. Dapat tingani man kapino ma, ang kuan ma, ang iyang pagkaon ma. Para mura lang gyapon sa gerber ba. Ang gihin mo dagko nito. Gani, wala man to na ko nasabawan og daghan. Asa to ang giiba na ni Jill? Picture na niya kung gabi. Night playground dito oh. Dito. Night playground dito kuya. Dula ta dito na hindi na kayo init na. Sa playground unya ha, hindi na pa kayo init ha. Mag-slide dito ha kay isog pud ano eh. Pang weekly mo kanya kong anak ko eh. Maghugot. Nya kay wala man ni butangig kutsara sa dyan. Wala ni kutsara. Kung saan ang pagkaon ron. Ano bigyan niya oh, Jino? Ano bigyan niya? Ala ganahan piyong nga. Narais no. Gusto si Troy. Aba ha? Na-cute sa bata. Nagduyan. Saan yung baba na pa may mga mumho. Ang puno na. Ala, lingawan niya oy.
Ay, sus, lipaya sa bata. Ganahan ka na, duyan. Dapat na siya yung ani dito sa balay mo. Masa? Duyan. Di na sasakay ng balay. Thanks. Namiyat, kuminsar sa bibi, oy. Ay, katong may anak istan niya dadaba. Oh, wala ka hangin. Bugnaw, magod kayo dali, hangin kayo ba? Ay, shit! Akas! Aluhag ha? Ay, aluhag. Mamanokon yung bata. Ah, sige. Mali na mahulog ma? Ay, ano ha? Kaya, Nay! Nay! Ay, pilo mo siguro siya na ma? Ayaw. Taas, one tiil. Lingkod na pa, lingkod. Tarong kaya. Taraya. Ganahan ka na? Nakapod. Ano magigna? Lingkod lang. Ah, kiyawa. Ah, stilan kiyawa. Duyan, oy. Di. Oops. Anak ba, anak? Nakong tao ba, anak? Ah, maramag dakong tawo si Troy. Bibi. Hi, Bibi. Bulingit kay naong. Bulingit. Hindi mapla na eh. Manaog na siguro na ma. Nalingaw si Troy sa duyan. Nalingaw si Troy. Ano yung kayo? Uy! Kaisog mo na niya mong bata, oy. Troy! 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 Saan nga pagka-video ko yan? Dulit mo kayo. Dili ka palayo. Oh, palayo. Troy! Hello! Hello. Oh! Oh!